Tinanak ng tuma. Ya. Pagipay kwarta. Sus, tungkol sa perting lisura na sa panahon ron sa katalagman. Wala ko'y trabaho. Makaglock na kumanto sa syudad kay di naman yung kuyawa ron sa panahon. Pero ang mga tao ron nga kwartahan, ingon sila, basta imong duulon, mo hinabang, muhatag og hinabang. Mao niya akong pagkabuhaton ron. Sa balay din sa nahan. Uminaw ko. Kay dako-dako man ang balaya, unya. Alublak man. Basta ko na simentado. Kwartahan ko na. Tistingan ko na og pangayo ginabang. Ug tagaan ba ko kay ako. Kaya graman tong ako Yang sa may ko ni kapalit og bugas. Wa mo koy kwarta. Nya awas ko trabaho kay salig biya ko trabaho sa syudad. Construction. Manila ng tao maayo na gawi ang tag-iya ani. Kay para makakaon ko para panhapon. Dayon punan sa para pamahaw. Upilay hatag niya. Sulat ang kamay ngay nabang army dito eh. Klase lang ay. Itambok ay liwang. Ano po na to sila gawa? Sige sila ngay nabang tao eh. Balang may kaon tao. Kining papa ang apiki ubay-ubay na eh. Naging mga ginabang ron. Naagi mabiktima ron. May nagpatag mo ng sige pang ginabang. Ayo. O paano? Maayaw ka sa lubin habang? Ayo. Sige, ayo. Liliwa ako, Bi. Ma'am, sir. Tingin na tayo ayaw rin. Mukhang nasa makuli ako mabiktima ron, eh. Sus, ang mag-grado man di ay way ka magkaaga, eh. Mukhang mabiktima na ako. Karang ka. Ayo, ma'am, sir. Oo, seto. Ibalik yung sira, ma'am. Ni action mga katong able. Okay, buwan. Gitan-aw ko sila, diklaro na ko bang ikaw dito. Hindi na ako na kumayo. May gani, ma'am, kay ni able gitantahan ka na ako, ma'am. Muna sa may ato di ay. Sinaril, di ko, ma'am, kay wala mo ko'y trabaho, ma'am, sa construction, ma'am, niya. Wala ko'y bulungag sa balay. Wala'y bugay. Bisig ako lang usa. May kay namakid akong balay. Ma'am, yun man sila nga malumoy ko nung kasing-kasing, ma'am. Ngayon, yun tako ni mong gamay dito nga pagka-istorya, ma'am. Bisig kasing-kasing lang. Imong ihatag din ako kay gutom na kayo ko. Wala ko'y malungag sa balay. Wapay tubig. Ma'am, maluhay taon ka, ma'am. Gutom na kayo. Wala sudat kong tiyan. Bisig kamay lang na hinabang, ma'am. Dahil kwarta mo yan. Ito ka naman sa kwarta mo. Salamat kayo, ma'am, sa imong kaayo. Hinawat pa unta nga na dagang tao pa niya mo kasing-kasing. Kaya hindi ka sa imong dugan, ma'am. Ayaw lang kasi mutang. Ayaw lang kasi mutang. Ano man? Di makabako dito, di maula ka. Mao ba? Maula ka. Sige, ma'am, salamat kaayo. Bayo magawi, bihana, gitagaan kong kwarta. Pero ang kadaot, nang hinaway. Pati ko kong naong. Insulti naman. Sus, kwapa na ba bihana na? Bastilan, kinsa kay bana to. Mura mag-arang mag-itsura. Kini yung kwarta. Gisuot pa gini siyang dughan. Ingon siya nga, di ko na siyang huton kay kabaho ko na kung di mayo. Baho ba yung kwak ni? Mauling di pa siya mo. Kwak nito nitong bayana. Saan ni kwarta? Pinagkumpirtin daghana. Pwede may dagkuha. Naari bang urong kwarta nga dagko di ay? Mauna ni resulta ron sa pagkahimong presidente ni Bongbong Marcos. Dagko kay kwarta. War ba ko kapangutana ato niya da og asa ko na ipalit sa gagmay ba nga tindahan og sa dagko ba? Kay bisig dinhi ginawaton, war ba ko kalibutan ra gyud aning mga kwartang bangko. Sakto. Ako ditong balikon. Kay rumutan-aw si Kusiyang Kanyag, pumasangil lang ko ba og asa ni mo palit? May wala ako malayo dito sila ha. Mauna ning ngayon na. Ila si Tongso. Matagam turun kay Piki itong kwarta. Ayo. Yung balik, man. Ma'am. Hala, nakabantay bro siya ba nga Piki ito? Hindi siya tantong bubo kayo, no? Gusto? Ako na siya naglukon. Ayo. Ako na lang naglukon, be. Ma'am. Masa kasi ito yun, no? Paga naman ka. Ma'am, kanang dagko ni kwarta, ma'am, kay bawo. Asa ni ipalit tindahan kag may dako. Bahala sa kasan mo palit.